ilahod nga kauban sa simbahan Katoliko, alam, mga kayalaan, dili sa Mercado Público sa Cagayan City, hindi nausap ang inyong misyon, ang inyong musika, ang makaangkip karon sa patulungan sa simbahan Katoliko, yung Catholic Education. Mga igsoon, ang akong tema nga naiskutan ka ganina dahil na lima nga akong isulay sa magpadayag kaninyo, isip ako kamong isip ng mga igsoon sa simbahan Katoliko. Mga igsoon, ang akong tema karon bahid sa kaluwasan. Ang kaluwasan, mga igsoon, sa simbahan Katoliko, naluwas na. Kadayon nga naluwas. Naglaog na maluwas. Ang kaluwasan, mga igsoon, usa ka piso kanatong mga Kristiyano. Dili kini maangkon nga magbuhi-buhi lang ka sa atong pagkinabuhi. Ini atong gipuy-an nga lugar o kapit. Mga igsoon, diya sa Pilipos 2:11, mingon ang Ginoo. Pangil pasuki kayo di pagkakoy ang imong kaluwasan. Mao kana sa Pilipos, mga igsoon. O ang Ginoo mingon usab sa Juan 15:5, kaya ang kaluwasan, mingon ang Ginoo, ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sana. Ang magpabilin ka nako, o ako diha kaniya, mabunag ka, kaya wala kamoy mahimo kung wala ko. O kana, ang mingon sa Ginoo sa Juan 15:5, apan ang kaluwasan, dili gihapon ang doon makapot, kung kita magpabilin nga pinakupan sinarduhan atong tagsa-tagsa katong lulingon dinaagi sa pinadayag Grace 13:19 nga sa pagiging. Ingon ang Ginoo, ibadlong ko o isilutan ang tanan nga akong ihigugma. Basta pagmatinud-anon o ginulsuli ang imong mga sala. Mao kana ang ingon sa Ginoo. Padayon siya sa kainting, nagtindog ako sa puntahan sa balay, o nagtuktok, o may makalungok sa akong tingog, o apli sa puntahan, musunod ako siya sa balay, o makikuban kaniya, o siya mungaon, kuban kinanong. O kaya mga igsoon, ang akong iparingmutan nga kaluwasan, naluwas na, padayon nga giluwas, naglaon nga maluwas. O kaya ang karuganan sa Catholic Defender sa simbahan nga Katoliko, bahid sa kaluwasan. Unang ang sa kaluwasan, mga igsoon, ang pagtuo. Hebreo 11:16. Gawas sa pagtuo, dili makapahimot sa Diyos. Wala, mga igsoon, ang pagtuo. Importante ang pagtuo alang sa kaluwasan. Mga igsoon, sa Santiago 2:24, angkod sa 26, ingon masab ang Ginoo. Usa nakita ninyo ang usa ka tawo nga isipon nga makaron katubangan sa Dios, pinaagi sa iyang pagtuo. Sama nga ang lawas patay, nga wala espiritu patay, usap ang pagtuo kung walay mga buhat. Mga igsoon, ang pagtuo teksto sa Biblia nga akong gikutlo aron ipadayag kaninyo bahid sa kaluwasan nga unang ang pagtuo. Mga igsoon, diha sa Marcos 16:17, o mao kini ang mga timaan sa mga mutuo sa akong ngalan. Maghimilin sila mga yawa o pagsulti o naglaing tinulungan. Sa Lucas, mga igsoon, Lucas 9:6, mingon ang Ginoo, lagaw kamo, dinagis pagtuo. Lagaw kamo sa tibok kalibutan, ayuhan ninyo ang kailangang masakiton. Panhawa ang mga patay, hinuhi ang mga salahon, o himindi ang mga yawa. Mao ka lang magsuon ang pagtuo, ang unang angang sa kaluwasan sa mga nagtuo ni Kristo. Sa simbahan Katoliko, ang naluwas na padayon, na naluwas, naglaog, na maluwas. Ikaduhang ang magsuon, aron mapatunan nato ang kaluwasan, luwas na, padayon nga iluwas, naglaog, nga maluwas. Ang paghinusyon,
ingon sa Ginoo nga mao ang ikaduhang ang sa atong binuwas na naglaom nga maluwas padayon nga naluwas. Ang katulungan ang mga igsoon sa kaluwasan kaya dili na tumakapot ang kaluwasan kung walay mga angan. Sa Deuteronomio 1:5-16 ingon ang Ginoo, tahuran ninyo ang inyong amahan o ang inyong inahan. Sumala sa gisugod sa Ginoo nga inyong Dios aron mupuyo ka mong tugay o magmauswagon ang inyong kinabuhi dito sa yuta nga gihatag sa Dios. Sa Ginoo nga inyong Dios. O kana, ang pagtuman sa masugo sa Dios. Mga igsoon, mabasa usap sa Efesios 5:13-23. Ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo ikatulungan Efesios 5:23 kaya ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mao ang ulo sa simbahan o si Kristo mao ang manluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Mga bana, ikupa ang iyong asawa. Ingon nga ang simbahan nagsunod o nagtahod kang Kristo. Mga igsoon, mga kana, may padayon pa nga ang pulong sa Ginoo nga alang sa atong kalawasan. Mga igsoon, diha sa ikaupat nga angang nga tungod kaya gihugma sa Ginoo ang iyang simbahan nga mao iyang lawas, miula ang iyang dugo sa cross o miputlo sa iyang kinabuhi tungod sa atong kaluwasan. Mga igsoon, padayon kita sa kaupat nga angaw sa kaluwasan kaya atong mga katawhan sa Diyos. Nasod na katawhan sa Diyos. Kristiyanos, mga igsoon, ang pagsangyaw o pagpaambit isip kita mga binunyagan nga nakadawat sa mga sakramento ikan sa simbahang Katoliko, may katulog kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Mga igsoon, ngayon ang Ginoo, lakaw ka mo sa tibuok kalibutan o isangyaw ang maayong balita. Bunyagi sila sa ngalan sa Mahal o sa Anak o sa Espiritu Santo ang dili mo to silutan. Mga igsoon, mo ka ang pagsangyaw ng ikaupat nga angang sa kaluwasan ng atong mga katawhan sa simbahang Katoliko. Naluwas na, padayon nga naluwas, naglaog nga maluwas. Mga igsoon, mo ka na ang unang Timoteo, ulwat 4 mga tudling 16. Pag-okay, pagbasa sa kasulatan at uwangan sa kadaghanan, ingon man ang pagwali o ang pagkalulog. Buhata kini kanunay kaysa ingon nga paagi, maluwas nimo ang imong kawalingon lakip ang namati kanimo o sila nga nagtuman niini. Mga igsoon, mao kana ang ikaupat nga angan sa kaluwasan sa katawhan dinhi sa atong nasod. Katawhan sa Dios. Ang kalima ang mga igsoon, ang pagila, pagtiunay sa tinuod nga simbahan, the true Church of Jesus Christ. Mga igsoon, tunay di may lahat ng simbahan. Nga ang inukot ni Kristo sa Mateo 16:18. Usa, sultihan ikaw si Pedro, o ibabang ng matutukuran ko ang akong simbahan. Bisan gani ang kamatayon, dili makabuntong niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawin sa kinahanglan sa langit. Ang imong dili sa yuta, dili usab dito sa langit. Ang imong tugod dili sa yuta, itugod usab dito sa langit. Ang igsoon, mao kana ang matuod nga simbahan. Nga gitugod ni San Pedro. Ang igsoon, diha uman mikayap ang Ginoo sa langit, mipakita siya ni Pablo. Sa buhat 23:11, ingon ang Ginoo, ayaw kahadlong Pablo. Ngayon, kinagawali ka kanak mo din sa Jerusalem. Iwali mo sa Roma. Miapot ang simbahan sa Roma karon. Mga igsoon, mga kana,
ihog sa dalana sa masakiton. Mga igsoon, o mipakita ang usap ang Ginoo human sa kaya dito sa langit. Sa dosi na giniakat sinunan. Ito siya, lagaw ka mo sa tigo kalibutan. O bunyagi sila sa tanan. O bunyagi ang tanan katawan sa ngalang samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. O hinumdumi ako kanunay, makuha ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. O kana ang likod ayo nga igsoon nga simbahan Katoliko nga gitukod kayo. Ang simbahan nga Katoliko nga igsoon niabot din sa Pilipinas sa tuig 1521. Panahon bilang Ferdinand Magellan, panahon sa mga kaparian Padre Valderrama. Ang isakyan buhing saksi mabasa sa referensya sa encyclopedia ng igsoon sa history. Nga 5 ka barko ikan sa Roma padulong sa Limasawa Island. Unang barko isakyan sa kaparian aron kitang mga katawhan sa Pilipinas mahimong Kristiyano. Ang una, Victoria na barko. Ang karoon nga ngalan sa barko Trinidad, Concepcion, Santiago, San Antonio. Miabot din sa Pilipinas dito sa Limasawa Island ang matuod na simbahan the True Church of Jesus Christ. Mga midawat sila niya humapon ni atong panahuna nga ang katawhan sa Limasawa Island mahimong Kristiyanos. Midawat sila sa bunyag sa pito nga sakramento nga gidala sa mga kaparian nga Espanya. Hangtod karon mga igsoon ang True Church of Christ, ang Santa Iglesia Romana Katolika, muidad na 2,000 na Katolik karon, damlag 2021. Dako kay kasalugan mga igsoon sa matuod nga simbahan nga kita tibuok Pilipinas na himo Christians. Mga igsoon, o kana ang kalimang ang sa kaluwasan alang kanatong mga katawhan luwas na padayon nga naluwas naglaom nga maluwas. Ang ikaulong nga ang mga igsoon o kana ang pagsanyaw o pagpamit. Ulang Timoteo, aluhan 4, atuling 13 ato sa 16. Ngayon, siya kang Timoteo. Pagkuling ko basa sa kasulatan ang kabangan piraghanan, ino man ang pagwali o ang pagkanudlo. Wata kini kanunay kay sa inyo nga paagi, maluwas nimo ang imong kaugalingon, lakip ang namati kanimo o sila nga nagtuman. Mga igsoon, padayon ta sa kapito nga ang kasawasan, mao ang paglahutan. Ang paglahutan mga igsuunan, ingon ang Ginoo sa Marcos 24, tutling 13, kantos 14. Apan, kato lamang ang maglahutay hangtod sa katapusan, mao ang maluwas. O ang maayong balita, isangyo ang ato sa libong kalimutan, aron ang tanan nga maluwas. Mga igsoon, mao kana ang katulungan, maula nga adunay timaan ang kaluwasan. Iingnan ng Ginoong Hesus ang iyang krusyo katinungan. Walang naabot din sa Pilipinas ang Kristyanismo. Lagaw ka mo sa tibuok kalimutan. O, ayuhan niyo ang talang masakiton. Banhawa ang mga patay. Hinluwi ang mga sandahon. O, hingili ang mga yawa. Mga igsoon, ining kahaponon, ini ang inyong igsoon sa simbahan Katoliko. Magpasalamat kaninyo sa inyong pagpaminaw, pasin, nakakuha ka mo gamay pagtulungan sa akong pagpaambit bahin sa kaluwasan ka na mga tao. Ang kaluwasan, akong isulti kaninyo nga luwas na, padayon nga naluwas, naglao na maluwas. Mga igsoon, mga kana, ang among karuganan sa kaluwasan. Sa Santa Iglesia Romana Katolika, mga kana, kung pangutan mo kami, bahin sa kaluwasan. Mga igsoon, ang kining karahon na sininausap ang inyong simbahan, ang inyong igsoon sa simbahan Katoliko, ikala kanunay sa tanang panahon, Punyong Urtisa, magpasalamat sa inyong pagpaminaw o maing hapon ng inyong tanan o sa sunod nga mamulong ang atong kauban sa Catholic Faith Defenders nga mupamit na usap sa mga tima bahin sa pagtulungan sa Santa Iglesia Romana Katolika. Daghang
salamat o maayong hapon kaninyong tanan.